Ge, unsa may mga panghitabo sa unang panahon sa Spanish era. Kasi mga panghitabo sa unang mga panahon pas Haponay. Sige. Kami na sa unang hapon. Managan kay kami atong lasang. Kay hadlok man hapon. Insa karon kay pauli naman pong mga sibilyan as hapon. Di ang sibilyan ni uban na po gatong lasang. Na dito may gidang uli namin. Pero ang kuan kada hapon, ang hapon magsuroy ag lana. Insa mga brabas kapasanan. Dahil ito, pagkawa na po sa mga hapon, at mga Amerikano na po daghan na po na gani. Dagay na nakadamay, nakadakip ang hapon ang isa. Gidaan na Amerikano kayo may daghan anak. Gigapos sila ng kamot. Di man ito siya hapon. Dinakpan di ko po siya sa hapon. N6 siya. Gida, Amerikano nga ito. Valencia. Mga taman ito mga hapon. Gali kaya pag-away na sa mga hapon o Amerikano, daan na mang uskalahan sila mag-away. Ganito nga guba ang uskalahan. Diyan kini si Kamilong tagapasong ganahan mga tanaw ang madinga ka ba? Di tanaw ato minteryo. Ito sa ibaba minteryo. Pag inana niya kaya naigo mas malain. Patay sila. Pero sila si Ido, nagan sila ito. Wow, gari kay hadlig mo sila. Pag wala po din, na po hapon ang mga sundao niya na po magpunta ang Mumbai. Na manaka, mga opisyal. Sa itong kuwan. Nagapatro na sila ng gabi, itong mga sundao dito ang tumbuangan. Kinisihuan ng tatay ni Punar. Nang hati ba, sa giingnan sa mga sundao. Himula ba, hold ba. Wa man mong hold siya, di ipusil. Namatay. Gilubong, kiuan naman siya. Wa man batig lungon, wala na magtangkaw. Gilubong ato. Pag wala po, pag ano na sa Amerikanong daghan. Sus. Ito, hadlo kami kay, mapagod kita mga Amerikano. Padiuwan kami kay ngan ba radyo man padiuwan kami mahadlok mami wala mami sa danang badang iyay buangan man na ang mga tao din ay nang gida at mga sibuyas daghan kay kinahanglan mas Amerikano uno jud mo sibuyas kanon wala mata klaman akuan ang sibuyas. Pagkaman na nalakaw na sila. Wala may mga nagan kaya. Nahipos na mga hapon. Undang na mga hapon ako. At tumanong bandirahan magaan. Wala may hapon. Madyo pa'y hapon kay makadagan patas kuan lasang. Karon din at kadagan. Kaya ito lasang mga rebelde magpod. Puso na naman kitagbay. Pagpagkamatay inibay, mga atake ng mga rebelde, lisod mga rebelde. Kuan magana mga rebelde, sibur ang magana nato. Kaya hanas na sila mo suroy at lasang. Manang dili sa kadagan sa lasang. Kaya matugmana sila sa lasang. Hindi naman sa puso inibay. Madyo pa'y hapon. Kaya, di man mo ito di man mo lakaw ng, di man man ng hapon. Di man magsusuot, naglakaw. Magsusuot man. Ang hapon, inyo lang siya silang,
Daan ang dako, di sila masuot sa kalbunan. Kami sunay, kadang jaga nami, daan namin na ibabawa ng simbahan ng sa balista. Di arami. Tanaw ko mismo nga hapon ng lakaw sangan, kaya lantaw mami. Pero wak mi way diga mo maadlaw. May kaon. Way diga mo maadlaw kay Mainhan. mahadlot man taas na yaso ni sa duwan man ka. Tingog na may nagluto. Nag-ubang kay na esposa sa daman, nagjakpan. Di man malumbutong hapon kay di man mga stigo. Ako na mga bading may dakpan hapon. Kapan ka. Kami sa una, mga daga diyan eh. Pumutang anak buling ini. Ya, sanina ini, mga gisi-gisi. Kay, di ba ka sporting ka? Sigugmaon man kanila. Na, di na mapukalan. Ibilin, dadun man ka. Jadi ini kay, kama na, kalubihan mo na ini. Sa una. Hindi mo na. Jadi at itong, di ba nila itong pali, maridulang, diay bay, ana ila kapidyo. Diya, daga, wan sila, hapon ka, trinis sila, wan ba? Hadlog ni kay, malili, mimis, anang bay, pwede, dubili, mis gawang. Ang mga hapon, anang naganta, walang posible nga ginita. Damay lahang kugo na itong tinapok. At nila idunggab-dunggab ko. Halibay na mga hapon. At kapal na maklub. Luting luhan, kugon. Di mi magsadya-sadya. Kuhan, aning sulisulo yan. Kuhan kay. Dadun. Hadlig ta dyan. Kidnapin ta nila. Sanina, lagi gisi. Buling ini. Buhok kakapag. Ano? Maso kay di manadog bay. Ha? Di maso kay di manadog bay. Di po manod sila kay ana ramin kasama. Magsuroy-suroy ra. Sensulan sila. Mahapon, mangubra lagi lana. Hindi. Para sa lang nanay. Isuga. Okay. Isuga man dito man sila magsaka atong bahay. Tansyon. Dito man sila magtapok ato. Kaya, bisa ka tumubang hapon. Kay, di ta kasabot ba? Ilang inistoryahan. Istorya, nagsaka to sa ingkong bulingting. Diya man daan ng kusada. Hapon, home. Kada ini sa kapon, sa amin na. Istorya. Manok, mandiay, kaya may manok, dagan, ipadakop kay ihaway lamay na home. Mao di ay. Nabuang ba? Kapoy na ko. Sige na. So di jud lalim min jong kuan sa una na parang sa Spanish era. Kay mga hadlok mo. Hadlok man to. Ang pag-radyo una matagpasis. Ang bisag asa ka din naman kahilabtan sa hapon. Kanya pinagpasis. Napilang kwartang daghan. Nagdapat sila kwarta. Panghatag po na to, kwarta nila. Dato dahil sila. Dahil mga batang gagmay. Ilang hugon kaya mo na kuno ilang anak. Sure. Mazu ka di kuan kapan. Hindi bapat dyan. Maduhon itong hapon na lagi. Ito na hapon ng mangubrag lana kay pintasan. Ako katago lang po luso abo. Kay diyan ang silong. Sa inginingwan, sinusiyang naman. Siyang. Nakapon. Papamadalas na kay papamalas trabaho. Tago ko dito sa luso abo. Wa ko magawa. Sana makapon. Yan, sana makapon. Yan ko. Tuan ng lakaw na. Kalibang naman. Paitok. Pintasan to. At ubang hapon. Di pa sila mga jug kanang luto. Nga na. Di man. Lana na kahoy.
Kahoy na pa doon. Ako mga bata pa ko, mga maybe years pa pitik ko. Ano? Bata pa ito. Kaya na pag wala mga hapon din eh. Mga sundao na po na mo sa among bahay, manaka. Ito mga opisyal. Mazo kay di sila magira. Kitungkuan, gira ng Pero halaya sa maghapon. Pero dani lagi nagira lagi. Gira Sa una. tudo sa karon kay buwan man. Buto-buto naman to buwangan. Kasi nanay kay angkan man asa man may mamanuno mga tago sir. Anak ka lablami ang kabagjangan. Diharam mo sila ang bagjang. Asa na mo makalakaw ka hado. Na, bagjang. Balik ka pimigsag. Wa man matos bagjang. Pero may sabay. Sila lagi ka patrol man lang. Pa'y nabilin ani. Sila ka pinakapaka naman sa rito. Buwangan. Inja. Lain pinabilin ani mga sundao. Sinunay, sa man ni kadagan sir. Asa na kadyan, na naman sa gawa sa milang badyang, may laom. Kumimunaw. Taas. Pag uli palagi, nakapusil, madan sila sibilyan. Na, mura. Gihold man, wa man mahold siya. Gipusil, kaya nakaya man sila hapon. Gipusil. So di sa man to sila gikan ay. Ha? Di sa man sila gikan. Kanang mga Katong sibilyan. ay katong mga hapon ba? Dahil lagi gikan, Gikan sa to bandirahan. dito bandirahan. Katong kuwan ay, ang mga hapon na katulong ako, istorya sila. Kaya ko sana yung istorya. Hanggang sila maday nakapusay lang sibilyan. Bibo man sa una, sa makahuman naman ay gubat ng hapon. Kaya na, pulbidya naghanang tao kay merkado man anang plaza. Hindi man naninda. Damang maninda. Bibo ba sa una pagkawa na hapon. Mazo na kay nakasurvive mo. Ha? Mazo kay nakasurvive mo ba? Buta naman ko. Ansa katang nay bagong bata pa bagong nanganak. Unsaon man? Sa una ba? Ang dado lagi manakan. Kasi Ansa atong sangat, hingga po dyan ato si medyo alde. Injabog nanganak, bagumang nanganak ng asawa. Dagan siya bata. Ansa mo hila kag bata? Ano mo yung pasusun? Ah, Katubata ang manghod kay kuha naman dyan tulo mo itong tuig ba? Kaya nga namang nanay, pasuso kay ijag mo hilag na yung kanta. Kaya nga magpasuso. Na. Malo na kaya naman may managan, ining kanubasan. Karoon din na magkagdagan. hindi na dali ra makitaan. Nakita na siya. Medyo pa hapon itong kontra kay hindi man musid. Kanubasan. Ano naman dyan, daan ka dyan. May kasada, daan pa man to. Ano sa daan? Kanang ubos ano na basak anang dakuluang atong ilakail. Nakamang sibuyas, anak. Yahay. Sibuyasan na na. Yahay, das bahay. Sus, ilalagay paglaro sila sibuyas. Hindi na. Lanto mami, kay antag man, dito mami sa itaas, ibabaw sa susubahan na ng kabalista na may lagkaw na mo. Lanto mo. Tuan ako mga hapon. Walagi aso-aso. Wala gamong adlaw. Diyan alaming daan. Insag mahudtan mog luto. Ay mahudtan mog bugas. Di na pa mo ka. Oo naman, kay diya naman si doon amang lagkaw
bahay magkuhan. Mo. Nagdaduro naman ang magitaguan. Di man kay hado, di man lagi ng hapon mo sud at kalibunan. Diyan, dato sangat. Ano ka mang gibajan di aman ang kuhan. Ibabaw man ang simbahan sa bunagin. Diyan may mo simbahan sa bayan na. Diyan na po ni magtaguan ng unahan. Oy. Sa kanang hermano man si tatay. Ang San Vicente gidulay tungtung naman namos dating kahon na magkahon gibalhin makahon na to. Tungtung naman sa kahon ng San Vicente naman. Duradon. Doon naman sa sunat. Doon naman si babaw. Nagapista ni kaga. Kalibunan. Ako dito na. Ano? Diyan sa may handa ninyo. Ha? Ang sa may handa ninyo. Wala gayag dyan, kay lagaw naman ang mga tabi. Inzo ang handa ba sa pista? Ang kaihaw, kung kami kuhan. Baboy. Baboy. Kuya. Iya. Oy. Anang, ang sila po si, ay kubalingteng. Dito po si babaw at tunay daro, anang, di mo na lising. Dito na po sila magtago. Labuang, pabubuang mo po yung kumiti. Mag-agian ng kuhan. Kalibunan na ng kanaw. Awa na yung braksa pa. Ganyan mura-mura. Hadlo kami kung kapo na ba? Balingting mo din. Yan, may magpista anuan. Kami lang nangaon po kaya wak may mamista. Ito na. More to na iba. Sige, kapoy, nag-istorya. Nice ka. Kapoy na bita ko istorya. Nice, dito may story. Oh, nice. Story. Nice. Hadlok din dyan sa una na. Kita kayo. Kaysa karon,